Sa inyong ginabuhig si Jesus lamang ang bugtong pahambing. Pagpantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Apatayaw kamalaka ang pulong sa Dios hinuon ang una. Himo ang siyang bahandi kay ang Dios mahatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo
Aw mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko magatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikuto sa balaan kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahalaw ang tanan, isang kalibutan, mahalaw sa laman. Mayong buntag sa tanan na igsoon, walay ko na Ginoo linihan at sa labing sa sayo ang Luzon, Visayas, ang Mindanao, isang paman sa laing mga nasod. May punta ka na itong tanang leksyon ng atong oras alas 4 ba sa Kabuntagon, alas 4:50 sa isang Kabuntagon. Salamat sa Ginoo, labi na sa tanan nga nakaupi na sa FM Radio dito sa nagapalibot sa mga lugar na diin butod sa maabot sa atong Lusiyahan na dito sa side FM 95.3 nakaupi na sa inyong mga radio stations. Hinaon ko nga ito ang pamalatungan kanunay ng Diyos. Pasalamatan siya nga siya lang yun kanunay nagamuma natatiman naghatag ka na ito o kagawasan o may mogyutan na manikamot sa Diyos. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norbert tayo Transi sa mga Transi family diya sa Bulod, Bindoy, Negros Oriental, sa mga Yo family na sa ibig sa infeksyon, Dr. Pastor o sa tanan nating paminaw na ining tulumanon niitag na sa kabuntagon dalaygon ng Diyos nga maoy kanunay nga iya mata ipamata niining David sa kabuntagon. God bless sa tanan. Salamat sa Ginoo sa iyong kinabuhi Ma'am Norbert tayo Transi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Ngayon tapos na ito nga pasalamatan nili ka sa iyo nga kabuntagon tungod kay ipamata-mata mauna atong ibutang sa atong una-una o kasing-kasing nga angayan ko na itong pasalamatan ng Ginoo. Ang atong karon nga pag-atong ang mga kaigsunan ang atong topic nag-isgot kini og feeling pagbati Labang sa tanang anak siya nga pagbati igsoon naasay tinawhanon nga pagbati kung pagbati nga dunay inigsoon pagbati nga diha sa pagbati nga ako diha sa pagbati ni Jesus Christ sa tanang mao nga dinis kalibutan kung ang pagbati sa tao lamang may maghari sa tao dili na siya makauna-una sa kaayuhan para sa uban kay ma-emosyonal man ang mga igsoon atong basahon o sa ang definisyon o uban or meaning sa gitawag ko pagbati that is feeling ingon diri maigsoon ang emotional state or reaction mao nga sa katawhan sa kalibutan kung ang imong tinawahanon nga pagbati maoy imong ipaira sa imong pagkatawo dili ka kabantay nga nakasulti nga nagsupag sa imong isig katawo that is reaction ay kung makalungog ka o sulti nga dili maumuri at magkadayon o hinumdumi sa diha sa imong reaksyon nga dalit-dalit ka buriak maunay mo lundod nimo sa kaalamutan kung maghatag gani mismo o kagubot tungkol sa gitawag kong emosyonal na gibati sa usa nga tao ato kining karon nga madiscuss kabahin sa gitawag pagbati that is feeling pagbati igsoon mao nga ang atong tema we must overcome our human feelings kinahanglan atong
tugod-tugod ang atong tinawhanong pagbati kay daghan bini kaayo sa atong kinabuhi so kapon madala kas imong emosyon mawala gani ang imong pagkakristohan madala kas tinawhanon imong pagbati mawala imong respeto even sa katiligban kaya ay ang imong giuna-una uyaw-uyaw man ka even sa komunidad bisan wala ka nagkaywa mo ka naguna-una nga mas grabe ang kadaot nga imuhang mapaabot ngadtos mga tao labaw sa tanan sa mismo sa imong kaugalingong pagkatao kaya imin ba nasayod ko nga daghang naminaw karon ilabi na sa pamilya ni Brother Dinas Andaya o sa uban pang mga katawhan ikaw Junior Silva, Pastor Rinaldo Silva o diha sa mga Suarez Familias Kakwe, Brother Luni o sa uban pang mga katawhan karon nga naminaw dinhi sa kinatibuk-an o maglantaw sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao o magkauli ni ini maumangganit kung ang tinawhanon o ang imong emosyon may maghari sa tao bisan ikaw nga nagbungag og sibilanon para sa kadautan sa uban ikaw ra mismo nagnudnud sa imong kaugalingong kalaunan e nagtuo man ka sa imong reaksyon na ikaw ray gusto ang uban dili mao wala ka kabantay sa mga katawhan na imo ang gidaot nga mas grabe pa nga nakatabang sa kaayuhan para sa uban apan ikaw nga nagyaw-yaw sa katilingban wa gani kay nahimo nga kaayuhan bisan gani tingali si musilingan naguna-una maka that is your reaction kanunay ra makatagdahig sa imong kaugalingon kay naglantaw man ka sa imong kaugalingon lamang wa man ka maglantaw ngadto sa uban amen ba mao nga niining atong programa ikaw ug ako nagkinahanglan yung pulong sa Ginoo amen ba sa ngalan sa labing halangdong ka Diyos o sa timong persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canlario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Ken Ryan Makasaol di ano sa inyong ubos nga lagat ubos nga higala ubos nga amigo sa kanginan sa FM radio din sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets o sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao even sa laing mga nasyon ako ipasalamatan ang Ginoo na ilig na po kay pribilehiyo yan man binaagi sa maong programa binaagi sa mga FM radio mas mindako o mas manindot pa ang atong kinabuhi sa diha na ikaw magtuon mo kang Biblia kasi diha wala pa ko nakapokus sa FM radio siyempre relax lang ko dili ko kaayo magtuon o pagbasa even ako na nagbasa gikan sa Genesis until Revelation pero wala na kung ipatayo ang nakahulugan sa kasulatan mag-ako sa katuig na matakapin diri mga exo hapit na ta magduha katuig mao nga sa diha na mas daghan pa ang atong trabaho magibiyang sa Ginoo sa atong kinabuhi mas ma-enjoy pa ka nanuman ma-challenge pa ka soon labi nagdauton ka labi nag-iyaw-iyaw ka sa mga silingan o sa uban ng mga katawhan na ikaw walay hinungdan mas more pa mga exoon na magtuon ka sa kasulatan kaysa diha-dihay na ikaw dauton ikaw biay-biayon diha pa mas more ang kalikon diha sa pagtuon sa pulong sa Diyos amen ba? Mag-apo sa taigsoon
Labing kabahanan o may kumpang ng Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat o Diyos sa imong pagkatiman. Na ikaw kanunay nagkamuma o nalawig sa ama. Gumiti o Diyos ang among kinabuhi. Iya sa imong alandog sa imong pagkapako, magapasilog kami kanimo. Ang kadaugan, kasiguruhan sa mong ginigawag kinabuhi din sa silong sa kalibutan. Nakalagin sa imong mga kapasama. Lord, ang magitong kanunay ang among kalabot sa spirito ng kanimo. Kaya wala kami masayot sa among malabot sa mong kinabuhi. Ikaw lamang nakakupot ini. Ikaw lamang ang nasayon sa among kaugmanon. Tungkol ka ikaw na ipaluwili sa kilugbanan sa among kininhawa dito sa silong sa langit o sa ibabaw sa kalibutan. Salamat po Diyos sa imong paggunit ka namo. Salamat sa imong pag-atin. Padayon kami ni imong kiambingan sa imong pagkamayo. Isang salamat po Diyos sa tanan karon na minaw sa SINIC 95. Sa tanan na nakasunod dining mao nga programa. I declare blessing sa tanan sa kanila mga pamilya. I declare prosperity amahan. Kadiin ang imong mga tulong. Mao'y among sumbanan. Mao'y pundasyon ang kumarong kami kakalahutay. Iyan sa pagservisyo. Yan ang kanimo. Salamat po Diyos, dining mga malapit. Na nahimo kining kahaban. Nahimo kining dako na instrumento. Aron ang imong mga pulong manangat sa nagalain mga panimalay. O sa tanang mga area diin magasunod dining mga programa. Guniti ang matausan nila kami mga pinabuyaman. Kadin ang kasiguruhan ang kadaugan na arigyan sa ibang mga pagbubuhay. Isa pa masakit ang akong panimalay sa among mga anak sa among pagkangan ko Diyos. O labaw sa tanang dining mga FM radio. Kapagayon na nagkukirit ko Diyos. Pinaabisi kong pagkamayo. Aron ang imong mga pulong mga mensahe. Udangat sa tasatagsa ka mga Pinoy-anan na klaro o tataw o tingkaw sa ilang mga kasigkasi kung ang nagsalamutan. Aron ang masabtan ang kinunanay na kamaturan na agi sa walang kasulatan ng Diyos. Sa paman sa tanan nga magawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, isa paman sa laing mga nasod, mga OFW, kaya nagapanagpaho kung nanimpalan sa laing mga nasod. Ang pigi o guniti, ilang mga pinabuhi ng Jesus. Kaya pinaagi lamang kanimo, nanunay kami magpadaogon sa tanang panahon sa bumati ng Pilipinas. Lumog himayang, anak labing kanimo at tanan, ining matawag magkabot-abot na imong ihatag ka naman. Pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan mag-imo. Amen. O, ang gi-out mo na exoon ang ako na speaker kay Murag. Liman tayo sa nindot na paminaw ni exoon sa mga video ng kalipugusog palito Texas. Mga monitor na to sa FM radio walang ato na ibatiko. Akong ipasalamatan ang Ginoo ini ang pribilehiyo ini nga sa iyong kapuntagon ngayon nakita na to ang akong giampos Ginoo nga makabalitan sa lapad o mauno amo man ang gigamit ni Pastor Gideon kanila di Rosario Recording Studio sa 101.3 anong na makalive ta kahapon diya sa Malabuyo o sa uban pang mga area diya sa mga madapit sa Mindanao Quezon. Wala nga, dili lamang sa kapanimalay na nakadungog nining ato nga programa online karon na isuon. Dili lamang na makadungog sa mga FM radio na naka-open karon din ng mga personal. Kundi ibo kalibutan makadungog sa iyang mga mensahe.
Mao nga kami mga alagad sa Dios. Ang matagpulong, mataglitok sa mong dila, amo ning gibantayan o nagbase gumi kasulatan. Wala mi nagbase sa among tawhanong emosyon, wala mi nagbase sa among tawhanong kinaya, nagbase mi sa kinaya ng Jesus. Kaya ang kasulatan may among gisunan. Unang salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw ining mga takna dapit sa kadlawon. Ang atong oras karon alas 5 na di sa pagbuntagod. Labi na sa kinabuhi ni Pastor Rizzy Baldonado from Pasay. Ano kayo usab ni nakasunod nining ato nga programa. O sa ubang pang makatawhan nga maka-open sa FB mga kaisunan, I declare blessing sa matag-usa. Kung basta man ang inyong mga matagpamilya, labi na sa kinabuhi ni Mang Norbert kayo traksi diha sa Bulog Bindoy, Negros Oriental. I'm welcome. Maabot ang takna og panahon na matuyok-tuyok na lamang ka din sa pinatibukan sa Negros Oriental o sa ubang pang mga lugar na diin wala nato mabisita inaagi sa pagkamayos Ginoo. Kaya akong giabot na kaniad ko isuon sa wala pa kumatangkan sa faculty sa gitawag na ning focus ko sa pag-teaching. Sa diha nga natangtang ko isuon kung maggawa ko makahuman sa akong requirements. Mura ko kahuna-una nga usa kahay akong buhaton para sa pag-supply sa akong pamilya. Pantugad gidaglory usa ko siya ka pamaagi naapa di ay mas labaw na trabaho nga giandam kanako ang Ginoo. Mao nga ang Dios naghanay ng daan sa kaugmaon sa inyong kinabuhi ubig sa inyong pamilya ug sora. Salamat sa Ginoo. Kumusta man mo diha Mang Norbert kayo traksi diha sa Bulog Bindoy, Negros Oriental. Labi na sa mga traksi family o sa mga Dio family o sa kinabuhi sa Pastor Rizzy Baldonado diha sa Pasay, Negros Oriental. Ako nga, silintanan iksoon akong ipasalamatan ang Dios. Kalisan pa man sa akong kinabuhi, nasayod ko na dili ni siya gitawag og ordinary na tawag tungod kay mismo ang atong kinabuhi garantiya o nakaabang din na trabaho iksoon nagitiyan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao nga akong ipasalamatan ang Ginoo na ikaw ug ako nasayod ang Dios kung kinsa ka sa iyahang atubangan. Mao ang tao kung dili masayod sa pamaagis Ginoo sa iyang kaugalingon na pamaagi. Dili na siya maka-explain o dili na siya makasaysay sa lintunganay na kahimtang sa usa ka tawo unsay dapat ug anayan nga ikaw maayo ba kag pagbatig sa imong sulungan. Amen ba? Kay may emosyonal mata. Mao nga ang ato karon nga topic, that is feeling. Mao nga daghan kaayo mga asawa o bana nga nagbulag kay naay gitawag og human feeling. Mahigog bisag wa nanay asawa. That is emotional. Amen ba? Bisag na anay bana mangibok sa upang mga bana. Amen. Mao nga daghan kay mga estudyante nga nangandoy nga dunay success sa kinabuhi tungod kay nagpadala sa gitawag og human feeling, that is reaction sa imong kasing-kasing. Hinumdumi mga igsoon ayaw pagtuo sa gitawag love at first sight. Kay dili ko musugot nga kana nga pulong maunay imuhang mabutang sa imong kasing-kasing una-una. Hinunua higugmaa una ang Dios sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong kasing-kasing ug sa tibok nimong kusog ug sa kabutan. Kay dihan ay ang kasiguraduhan ug kalampusan gikan lang gyud sa Dios. Apan kung ang imuhang kinabuhi dinhi sa silong o sa ilalom sa langit, ang gitawag og human feeling, dili ka
makakita sa kaayuhan nga gibuhat sa uban tungod kay ang imuhang gilantaw ikaw ra ang nakahimo ang uban wala. Maemosyon man ka, muriak man ka, labaw sa tanan ang imong pinulungan, bisag wala ka, magpatuka na lamang ka istorya. Amen ba? Mao nga ato ning tukion karon ang ato nga text o bersikulo sa mga Panuntihon kapitulo 18 bersikulo 1 ngadto sa 12. Mao nga ang atong mabisita ng mga kahigalaan. Nagpasalamat sa buhi nato ka Dios. Nagkining mao nga dapit nahimo nga kaabag aron ang mga mensahe na wala natudlo sa uban, wala nagkinabuhi sa mga Kristohanon kasagaran sa katilingban, atong matudlo kay wa ta nagdalag title sa simbahan kundi nagtitle nagdalag sa kamatuoran. Kay ang kausaban sa huna-una o kasing-kasing o feeling sa tao wala diha sa simbahan, wala diha sa title kung asa man kakaron nagapasilong nga denominasyon, kundi ikaw o ako nagkinahanglan yun o tulong sa Ginoo. Hinumdumi na igsoon time will come, ibig ang mga senador o ang ubang naakaroon sa panagamhanan nahimo nang magwawali sa tulong sa Ginoo o sa ni anak si Manny Pacquiao. Ikaw o ako kinsa man ta na ikakumpara sa kasikat sa kinabuhi ni Manny Pacquiao, sa pagkailado sa mensahidor sa kinabuhi ni Eddie Villanueva o mga senador o senador nga iyang anak. Igsoon, wow, mao nga nagpangfocus Ginoong Lord, tagai kung bisag usa ka porsyon na lamang sa kaalam ni King Solomon, usa lamang kalugas sa porsyon akong ipangayo kanimo. Wala ko nangandoy na mahimong sikat na pinakasikat sa kitibok kalibutan, kundi nangandoy ko na doon ako'y gamay porsyon na doon ay pagbati, bisan gamay o kinana na ko. Ang imong pagtuog i-illustrate diha, bisan ang imong pagtuog sama sa liso sa mostasa. Ayaw pagpangandoy o pagpaghinambol, pastor, dako kay ko pagtuo, pero ang imong binuhatan supak sa imong pagtuo, labaw niya sa katilingban. Amen ba? Sige na makadahig sa imong pagkalingan, Iksoon. Unang makadungog kong mga sugilanon na bati, mo ismahin lang ko, ingnon lang na ko, Iksoon, mo ismahin lang tatay ang tanan nakita sa Ginoo. Kung ang mga pagdaot diha sa ministry, mga pagdaot kanit adto o until now sikat sa ako nagdako dinhi sa silong sa kalibutan until and forever samtang aduna pa ko'y gininhawa. Ano man dili ta kapugo sa pagwali sa mensahe sa Dios sa tinud-anay na kamatuoran, kay ang kamatuoran muhatag kanatong kagawasan diha sa tawhanong pagbati. Kay daghang naguba ng mga pamilya pinaagi sa human feeling. Amen ba? Mangibog na yun ka. Gawas na mami, mangibog ka. Madalaman ka, kay mutilaw man sab ka. Labaw sa tanan mo hikap sab ka. Mao nga si Satanas sa iyang panghuna-una ng atong mga panahona, sa diha nga ang tao nga wala pa nagkasala dito sa tanaman sa Eden, sa diha nga naghuna-una o gibati ni Satanas, nga sa diha nga ang tao mahimong gawas nun, dungay mahayong resulta. Kay mao man to iyang pagbati ni Satanas, mao nga iyang gitintal ang tao nga nagmalinawon sa pagtuyo dito sa tanaman sa Eden na mao si Adan o si Eva.
Mao nga kung ang tao puno kas emosyonal, ibin ang imong kaugalingon nga pamilya, ibin ang imong asawa o imong bana, ang imong mga silingan, magkuha ang maayong relasyon kay muriat na dayon ka igsuon sa imong tawhanon nga pagbakit. Apan sa lulo ni anak pagkasunod, wa na. Magdingaw-dingaw na lamang ng imong nawo, kay maulaw man kas mga tao nga imong hiyaw-yaw, imo pang himinsyon sa katawhan, sa kapilingban. Kaya, hiining atong programa, among nilikayan ang tanang organisasyon na among iminsyon bisan gani sa title sa simbahan. Kay naami isunod na protokol o palaod na angay namo na sundon labaw sa kanang balaod sa Diyos. Amen ba? Kaya kung balaod sa tao, mauman na ipasigar mo ibin sa social media. Huwag man ang mga igsoon na mauna ang niragoy sakto. Atong basahon ang pamultihon, walang atong pasalamatan ang Ginoo. Una ginatong pasalamatan ang Ginoo. Atong ipasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi ni Sir Florentino Escape na naagya sa Davao City Government. Kanunay yun siyang naghagot. Kanunay ni siyang nagsacrifice tungod sa iyahan pagbati na makatabang sa uban diha sa pagtuon sa malaang kasulatan. Amen. Mao nga salamat sa Ginoo sa inyong pag-share, sa inyong pagpaambit, sa inyong mga higaya, sa inyong mga siningan, sa pagpakusog sa mga FM radio ni ining kabutagon karon. Naglanog-lanog sa kinatibukan sa kabukiran sa Bayawan City, sa kinatibukan sa kabukiran sa Bae City, sa kinatibukan labaw sa tanan dinhi sa Tanay City. Diin kita nagpanginabuhi ni ining mao nga dapit sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Bao nga sa atong pagbisita, mangutangan ko sila. Asa man ay dapit ang FM radio, Pastor. Ay time welcome mo bisita niya sa inyo. Wow! Pagkanindot kayo, nagitawag ko feedback. Tungod diha sa mensahe Ginoo, ikaw o ako, hinay-hinay ko kang makasabot sa pagkamaayos Ginoo. Ano na yung mensahe si Ma'am Roberta Yupratsi, Pandulo, o kiradyot kaayo, Pastor, uban sa tabang ni Lord. Taliwala sa mga kaisuunan, sa mga pagsulay, apan wala niya pasado, to God be the glory. Wow! Ino ni anak, ikaw, kimahal, ako kipangga, o kimahal. Kung saman ang pagmahal sa Diyos ang kinabuhi, sama-sam na pagmahal sa inyong kinabuhi karon. Kay dili siya gusto nga unta ang tanan maadto sa impierno, kung dili na ningkamot mismo ang Diyos, kung nangitag pamaagi na ikaw o ako madala diha sa piilan sa Ginoo. Maong ang atong makaigsunan diha sa dapit sa Kanpi, ilabi na sa mga Suarez family, mga Dalmasio family. Kanunay nang nagbisita sa mga makaigsunan, na kanunay usab nga naminaw ni ining maong nga programa. Manghinaot ko nga inanay nato nga masabtan ang kasulatan. O kinsa ko kung sa may angay natong buhaton dinhi sa silong sa langit ug ibabaw sa yuta na atong ibarugan. Inyong ubos nga alagan, hapit na tamagwa katong igsoon ni ining mga programa. Ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagian. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Natuo ko o kining tanan, dili lamang sa kong kawalingon na pagbuluan,
kung dili kining tanan pagbuot sa langit ng kang amahan. Kay lahi ang akong plano, dili pareha sa planos Ginoo. Kay akong plano, mo-focus ko sa kong trabaho. Kay gitawag ta, dunay kwalifikado sa trabaho sa kalibutan. Apan nag-agad ko sa desisyon sa Dios. Lord, kung natangtang man ko sa dakong university, ipabalik man lamang ko part-time o mang anlawa doon naman ko'y trabaho. Pagtudlo diya sa university, isip na part-time na lamang. Apan nagtuo ko na dunay giandam na ang Ginoo nga mas labaw pa sa trabaho na nawala para sa panginahanglan ko niya sa akong pamilya. Amen ba? Mauna kining tanan, wala na ko gihimong gibukaton sa kong kasing-kasing ko na una. Kung dili i-training ta pag-ayo sa Dios, aron ikaw o ako karapat dapat baka sa trabaho nga giandam sa Ginoo. Amen ba? Ato na ning basahon, ay ang oras nagdagan man. Ilabi na sa mga FM radio, akong ipalo ang dako nga speaker, kaya mukarit o kusog, mukarit sagod. Hinay, mao nga atong naminaw karon, mao ginay tinud-anay nga output sa inyong FM radio, ay ang monitoring nga speaker na gamay, mao ra may atong maghihimo nga may tutong karon Ikson. Atong basahon ang panultihon ang awar ako. Sa panultihon o Proverbio, Kapitulo 18, versikulo 1 ato sa 12, naghiskot man tag feelings Iksoon, kanang bitang pagbati. Kanang pagbati that is emotional. Ma-emotional gani ka, mugawas na mong tawhanong kinaiya. Malimot man ka, labi nag-haiblaron ka. Muna sa akong kinabuhi, Iksoon, akong gikontrol ang akong kinabuhi. Nga naman haiblaron man ko, dili kay haiblaron, high blood yun kay 170 until 180 ang akong dugo. Mao nga si Pastor Gideon, sa diha na nagbitihay ni, kay mo ato ni ato, jurungan. Kaya dili mo na siya muna kabuhay kauban. Ako Iksoon, lahi sa ang akong style, lahihan ko kuha ko'y kauban. Ano man, ako nga giampos Ginoo Lord, ang ako kinabuhi na agos Ginoo. Wala mako'y kauban in personally, apan dunay mga anghel nga akong kauban. Tanawa si Jesus, mag-ampo siya nga mag-inusal. Si Moses mag-ampo siya nga mag-inusal. Si Daniel nag-ampo siya mag-inusal. Si Elias nag-ampo siya, wa siya'y kauban niya itong mga panahon. Ibin gidaot siya pag-ayo sa mga katawhan ni atong panahon na mahinong na nagtago-tago siya sa kabukiran o giatiman siya sa usang kabalo. Sa taas nga hulaw, apan hinungdumi, si Elias nag-ampo siya. Sulod sa tulo katuig o tunga na dili pa ulanon ang tibok kalibutan, nahimok kung gidulog sa Ginoo. Dili na siya gipasabot sa nadili ka mag-ampo sa kinatibuk-an kauban ang imong mga kaigsunan, kundi ikaw o ako dapat doon na kay espesyal, only one, ikaw lang o ang Diyos. Maunay sinsino nga walay disturbo. Kaya diya sa mga pag-ampo diya sa kadaghanan, naghuna-huna man ka kung sa imuhang iyang iampo. Maumagani ang Biblia nagtukan nato sulod sa kwarto kung pag-ampo sa imong Ginoo na imong giilah aron wa kay disturbo. Ikaw o ako naa kay espesyal nga mga pag-ampo nga bisan gani ang imong pamilya dili kabalo. Kani adto igsuon sa akong kinabuhi, grabe ko kaayong mainampuon diha sa orasyon. Kaya ang akong pamilya wala kabalo, natuan akong lalaki, tuan akong minteryo. Naghubit alas 12 gabi, ibin sa Nulog, Barangay Lunoy, Pai City, Negros Oriental. 1994 ko nag-eskwela high school. First year ako Iksoon,
Dunay mga area o mga bangag diha sa lunay nga walay bisan usa nga nakasulod tungod kay dunay isyu nga 5 ka mga bata nga nangawala kay gidagit og mga inkanto. Naay dagko kay mga dalakit diha mga bangag nga mingaw kayo kaniadto. Ako nang gisulod uni ako lang usa. Mohinungdan ang akong mga manggod nakasulod sa pagpanguha og salag og sayaw di ato mga panahona. Wala sila kabalo igsuon nga maunay akong gimintinar kaniadto nga ning intra ko og athlete mga kaigsoon, track and field og high jump. Muna ang akong lawas taas ko kaayo bulting gawas sa akong pag-exercise at ensayo. Ano man maumanay akong gimintinar ang salag sa sayaw akong ipon dito sa lipobitan og Red Bull. Mao naggikan diri bisag matuyok pa ko igsoon paingos chikuin bisag mabalik pa ko ang akong ginahanhawa, relax na kaayo. Wala to kalibutan ang akong mga igsoon o mga ginikanan tungod kay pinaagi sa tabang sa Ginoo. Orasyon na ganito ako agian sa ligan. Apan diha sa nagtuuntas kasulatan kana dili ko na kahimutan atubangan sa Dios. Natay mga kaigsuonan, nagsurindir ang ilang habak dinhi sa inyong ubos na hagat ako ang gisilabang. O karon magmatinog-amo na Dios pagpangalagat sa Ginoo. Walay orasyon mga kaigsuonan atubangan sa Dios. Nanuman, orasyonan man ko kaniadto. Mas grabe pa ang akong sakripisyo. Ay ang akong gihuna-una, ang akong feelings, inawhanon, nalayhan ko, mahimong gamhanan sa tibok kalibutan. Mga pangandoy na ko kaniadto nagbata ko, na mahimo kong Scout Ranger. Wala na siya matuman. Nanuman, tinawhanon mato na akong una-una. Ang akong trabaho karon labaw pa sa sundalo. Kay sundalo kita ni Kristo. Mao nga tadili ta madala sa emosyon o emosyonal na kinaiya kay naa si Jesus naghari sino kasigas. Ato na ning basahon sangkit ang oras ng dalang. Ingon diri igsoon. Ang tao nga dili makighugoy-hugoy naghuna-ula lamang sa iyang kaugalingon. Ining paghugoy-hugoy igsoon nagdepende. Maghugoy-hugoy ba ka diha sa kalingawan o maghugoy-hugoy ba ka diha sa bulhaton sa buhi na to ka Diyos. Ang paghugoy-hugoy pakikuban. Amen ba? Mauna kung dili ni mo ni ayon pagsabot ang unang introduction sa atong gibasa, imo na siyang gaman o meaning o mahitabo na imong magaman o meaning na dili mao. Sa ato nga heading igsoon sa ato na topic, that is feeling, pagbati. In English, sa ato nga meaning diha sa dictionary, an emotional state or reaction. Mao nga diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kung ang magbawawali sa mensahe sa Dios, ma-emotional kanunay, mawala ang tunada, mawala ang kinaiya nga nindot. Ano man, ang kinawhanon man nga kinaiya or feelings, iyang mapagawas. Mao magani diha sa simbahan, kung doon na kay gikasuban, doon na kay gikalagutan, pagtumha o pagsimba sa imuhang gikagulan, mawala ang imuhang konsentrasyon diha sa presensya sa Ginoo. Amen ba? Tinoo dili, maglantaw na matas imong tapat. Nya labaw sa tanan, libudala ka sa atubangan, kanya makita mo ginang imong gikalagutan sa atubangan, siyempre, kung naakas atubangan, maigsoon, na inigsulod. Mawala na imong konsentrasyon, ma-emosyonal ka. Amen ba? Tinoo dili, ako na lamay mo explain, tinuod yun na. Bisag dili pa mo muingon na tinuod, kay namina raman mo sa FM radio. Mao magani diha sa komunidad na naguna-una ka kanunay ang imong feelings nga ikaw mo sakto, wagot mawala ang imong respeto. Amen ba? Naguna-una man ka na kanunay na kang eksakto ang uban dili mao.
O niya inumdumi mga igsoon sa imong gibuhat, ikaw ra to'y naghatag kag sakit sa imong kaugalingon. Mag-uol man ka. Kay ang risbat ana, ang mga tao may mudaot na nimo. O kay naguna-una mga ikaw may sikat. Ikaw may insakto. Ang imong pagpandaot sa ubang mga tao, naguna-una man ka na ikaw ay insakto. Ang uban dili mao. Pero wala ka kabalo na ang gibuhat is uban, mas labaw pa di sa imong gibuhat kay nimo. Amen ba? Ato tukion mga kaigsoon. Ato ning basahon. Diya ngadto sa bersikulo 12. Di ba di-explain ini kinatibukan gikan sa bersikulo 1 ngadto sa 12. Ato ning basahon. Primero pa ning introduction sa bersikulo 1. Naaba mo'y Biblia diha, pwede lang yun mo makasunod og Biblia. Katong walay mga Biblia na atay mga bag-o diri Biblia nga New Testament. Na dunay English, doon na po'y Tagalog, doon na po'y Bisaya. Pero wala diha sa daang sinulat. Nanawa ra ko diri oh. Ang tao nga dili maghugoy-hugoy, naghuna-una lamang sa iyang kaugalingon. Pero nagdipindi lagi. Di ba? O musupat sa bisan unsa nga giisip sa uban nga husto. Tanawa ra gud. Kung ang tao nga moila siyang kaugalingon nga siya mo husto, musupat na sa ubang tao, di man na maminaw. Bisan mo diskurso kas katilingban, dili na naman ka ihatag ang panahon para sa uban, bisan mas labaw pa nimo grangko nimo. Inumdumi, wala na kay respeto, wala kay respitar. Mismo ang imong kaugalingon, wala na respetuhi, makauulaw. Kana kung wa ko tayo ulaw, kung na ako tayo ulaw, eh maura man ang mga igsoon, kung wala pa kayo ulaw, di man ka magpakaulaw. Kanay siya nga, kanay pasiaw mga igsoon, sakit di ni nga pulong, tinuod, nga moingon ka na, kung may ulaw kung pastor, o walay ulaw, at tinuod masab na. E kung wala pa kayo ulaw, kung na pa kayo ulaw, di ka magpakaulaw. Magbantay ta sa atong tinulungan, kay maunay mo po ba mismo sa atong kinabuhi o maghatag na itong sakit. Hindi magkasakit ha, ikaw pasangilang kasuban. Ayaw, nanawar ko dire so ano. Naguna-una lamang sa iyang kaugalingon. Di ba? Naguna-una lamang sa iyang kaugalingon nga feelings. Ug mosupat sa bisang unsa nga giisip sa uban nga gusto. Di man na maminaw. Magani na maminaw siyang asawa. Di ba gani maminaw na siyang bana sa iyong mga anak? Ako igsoon mga suggestion. Maminaw ko oy. Muingon ako ba pastor kini siya. Pero kadipindi sa sitwasyon lagi. Kani ato mga kaigsunan nga nahimo ko nga naa sa taas na posisyon o sa kabana o sa kaasawa na nahimo siyang dako nga posisyon sa university, di man siya maminaw siyang asawa. Kaya paminawon ang iyang sinaligan. Ayay, kay mauman ay naghatag og kuba sa iyang pagkatao. Wala kang dukoy. Mauman na itong panahon na ni aksyon ko laylo niya. Until now, maigsoon, pero ako nabalitaan karon na born again niya. Ano naman ako mang nakita, nasa wala pa siya sa taas ng posisyon, sige nun, sa pre-i-ampo, good kos Ginoo, nga kining ako ang pag-apply. Kaya kung mahimo na ko ang taas na posisyon sa kinatibukan, bisag kung sa imong pasudlon, akong pasudlon yun. At tinuod man sa alunay mo doon lato kani ato, di ka mapakyas, di na magani mag-agig interview, pero maraman dikta. Nga naman, ingon man iyang promise. Pero sa dihan ako nakita mo, sundi naman, nalain na magtornilyo. Kundi mong pamilya mo lang magwanay, kaninaw. Yung action ko glaylo ni gawas ko. Nangita ko laing posisyon ng magmalinawon ko. Na-enjoy ko diha sa pagtudlo kani ato. Labaw sa tanan ko na-enjoy mako sa pagtudlo sa mga estudyante until now, mas na-enjoy ka di sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Kay niining pagtudlo sa minsay sa Dios, maunay maghatag kadaugan kasiguruhan, kalampusan sa matag tao sa tibuok katilingman. Amen ba? Sa tanan nga naminaw karon igsoon, ingon ang Dios.
Ang buang-buang dili magsapayan kung may masabtan ba siya o wala. Natanawa ako na. Kaya kung nakasabot ka sa imong pinulungan, dili na nimo ibungat sa katilingban oy. Masa may imuhang kinabuhi karon, di ba na nalinya ka sa pagkabuang-buang? Base sa balang kasulatan, wala ko nag-ingon ninyo nga mga buang-buang mo, kung dili ang tao na sama ni ini. Mga buang-buang o kinaiya, base sa Biblia, dili base nako. Dili base sa mga alagad sa Diyos nga nagtudlo sa kamatuoran. Amen ba? Dili man usa ka pamilya ang naminaw karon. Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibin sa laing mga nasod. O sa igiingon diri, ang buang-buang dili magsapayan kung may masabtan ba siya o wala. Basta lang makapadayag siya sa iyang panguna-una. Basta lang makapadayag sa iyang emosyon, human feelings na iyang gibati sa iyang kasing-kasing. Iya ra nang ipadayag, pero wala na naghuna-una ang buang-buang ug unsa kadako nga kadaot ibin sa katilingban. Amen ba? Ato ni basahon pagbalik. Ang buang-buang dili magsapayan. Kay kung nagsapayan pa na siya, dili na siya mo istorya. Magkubong na sa iyang human feelings, sa iyang reaksyon na tinawanon. Ang buang-buang dili magsapayan kung na'y masabtan ba siya. Kaya kung nakasabot na siya, dili na siya basta-basta, ay, tanaw na ito. O wala. O, nila, basta lang nga makapadayag siya sa iyang panguna-una. Tanaw na ko ng una-una sa iro. O nama kay hayupan, nama kay iring, nama kay manok. O mga kahayupan, ang ilang una-una, kaor naman na. Kanaghan kay mga bata, daghan kay kaso o thesis nga bata nagdala-dala pagkaon, gikaon sa iro ang kamot. Ngano man naguna-una man sila nga ang pagkaon makatagbaw sa ilahang kagutom, bahala na lamang ng kamot sa bata makaon. Kadaghan kay nakaon nakagat nga mga hayupan. Munang ikaw ug ako na tag-iyasab sa hayupan, ikaw na sa maguna-una sa kaayuhan para sa katilingban. Imuha ba ng obligasyon kay ikaw may nagpakatao o nagbuhi ni Ana? Tinoo dili, katilingbanon ang atong mensahe, dili lamang sa ministry, kung dili nag-auhag ang pulong sa Dios. Aron ikaw ug ako makabalo kung kinsa ka atubangan sa Ginoo o kinsa ka atubangan sa Dios nga labing gamhanan nga magtag-iya sa imong kinabuhi kalag ug espiritu. Ingon ang Kris, ang sala o kaulawan dili kayo mugulan. Tanawa na ko na, kung mawala ang dumo, mubanos ang pagbiay-biay. Kay kung wala kay dungo, mawala ang balor sa imong kinabuhi, dili, ikaw nagbibiay-biayon. Tinuod o tinuod yun na. Kay ang gilantaw sa tao sa kalibutan, ang imuhang karon. Hinungdan kung ang tao na as emosyonal, o desisyon na sa tao sa ilang nakitaan, kining tawhana, wala na gyud kaugmaon. Apan ang tinuod nga kaugmaon na alam Diyos Ginoo. Ako bisan asa ko sa trabaho, dili na ko ikaulaw. Bisan na anatay profesyon na nahuman o titulo, ang akong gibutang sa akong kasing-kasing una-una, even si Jesus nagpalansang dito sa Diyos. Tanan nga naa nato karon, wala na nas usa ka lugas nga buhok sa pagkamaayos Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon ang 4, ang isulti sa tawo usahay mahimong tinungdan sa kaalaw. Yes, depende lagi. Ingon ang 4, ang isulti sa tawo usahay mahimong tinugdan sa kaalam. Law kini daw dagat. Raw lisan. Siyempre, law pas dagat.
Kay kanang matagpulong nimo mga igsoon, kanang ma-emotional ka, kanang imong human feeling, na naghan ko ng maligsan, kung mawala imong respeto sa katilingban, ikaw mismo nga nagsulti, wa kay batasan. Sa imong kaugalingon mismo, wa na kay batasan. Ingon diri, lawom kini daw dagat, ug nag-agas daw sapa. Dili makatarunganon ang pagdapit sa sad-an. Klaro dili, kung ikaw nakabalo, kanang tawhana sad-an, mudapit gyud ka, imo pag yung himo, hayom-hayom mo na ka na, God. Magdanag man na. Magdanag man na, may so tanawar ako ng imong mga anak kagagmay pa. Imo ang laban-labanan, bisag saipan, mudako ng ulo anak. Dili na mutubo ng ulo, kung dili mudako ba ng kinaiya, ang iyang feelings, ang iyang pagbati. Kinaiya anak, mudako sa iyang kasing-kasing. Kaya mo ingon man na, ay labanan bita kong papa, labanan bita kong mama. Bisan sa akong mga anak, mulatigo man ko bisag kamay, tanawa ko sa kaistorya. Diba, ikaw dayon. Pero kandik ang tao, ang anak, na kanunan ni mong gikasabaan na, maimyo man na. Singkahin na kadaan law, singkahin na, diba, inigbalik ka na, singkahan sab ka. Ining ba? Diya sa katilingbanon nga kalibutan, dinhi sa katilingbanon nga atong gipuy-an, magpaturagas gani kagyaw-yaw ibin sa social media o sa tibuok palibot mga igsoon, wa gyud ka. Ikaw mismo mo'y nagduot sa imong kaugalingon nga wa kay respeto sa imong isikatawo. Inagtuo man kang ikaw ray sakto, ang uban dili mao. Ingon diri ang tao isulti sa tao usahay mahimong kinubdan sa kaalam. Lawom kini daw dagat o nag-agas daw sapa. Versikulo 5. Dili makatarunganon ang pagdapit sa sad-an. Nakabalog kang sige rag pamantay, sige rag pang-isyo. Imo paglubanan. Kay mo laki na ako na ba'y tingali kay interes. Laro dili, bato-bato sa langit. Ang matamaan, wag sanang magalit. Ingon diri, ang paghikaw o justisya sa walay sala. Ingon ang 6, tungod sa pagpataka o buka sa iyang baba, ang buang-buang makatilaw og sagpa. Dili lang kay sagpa. Kanang pagpataka o buka sa baba. Sige, ang naminaw karon sa FM radio, tataw, klaro, linaw kayo ang atong mensahe karon. Kanang magpataka o buka sa baba, mga marites, maura po may mauna eksagpa sa ihang mga pinulungan ng ipagawa sa katilingban. Hilasan man ang mga tao muminaw. Maimyo man maigsoon. Tanawa ra go diri maigsoon. Tungod sa pagpataka og buka sa iyang baba, naamoy Biblia diha palihog og basa. Itinuod gini na naas Biblia kanang magpataka o baba, pataka buka ng baba. That is human feeling. Anong nagpataka na lamang kag buka, na emosyon man ka, that is reaction sa imong tawhanong kinaya. Pero si Jesus ginagmay lang gyud sang mga mensahe, ginagmay lang gyud sang resback o tubag. Atong amigo maigsoon moingon lang gyud sa pastor, magpasalamat ta nga kita dili sila. Wow. Pero kanang magpatabog ra putak, murag mungaan ba may suwagan ikapangitlog, nya makuyawan, nagputak na ya akong dumdumon sa pukaran, wa gani itlog bisag usa. Mao ba na atong batasan, dili ta masugot nga manok ta o kinaiya, dili ta masugot nga iro tag kinaiya, nga daghang mapaakan nga mga estudyante nga paglantaw sa iro, nagbitbit in town, kapila na biya ko anak mo igsoon, kaniadto. Nga bisan asa ko musuro mo igsoon, nagkaon ko budbud, asa man akong budbud, budbud ba di ay na mga kaigsunan nga gitangag na mas iro. O niya, naguluhimaklit ko mo igsoon, may gani, kay wala maapil akong kabot. Munang magkaon ko mo igsoon, lantaw na ko wala ba'y mga iro. Ikaw o ako mga kaigsunan, gamay sambingay ha. Dili lang baya iro ra mga igsoon nga gitawag og tinuod nga iro.
naabay iro og batasan nga tao. Iro bag batasan, hakog, sirok, agap sa katungdanan. Dili lang sa simbahan, dili lamang sa patukuranan, na ay mga patukuranan nga agap kanang magsigirag daydaig sa ilang title sa simbahan. Muna'y mga agap sigirag daydaig pero wa gani nahimo. Amen ba? Ingon diri tungod sa pagpataka ug buka sa iyang baba, ang buang-buang makatilaw og sagpa. Tan-aw ra guna. O daghan na kaining mga kaso ani nga nasampalungan ang kasawa kay biyag sige giyaw-yaw. Bisag kapoy kaing bana nagputak ang nasagpaan. Naapoy bana nagsige pog yaw-yaw nga labaw pas ba asawa. Nagbulag kay mo ingon man ay mulupit pa may bahay ni mo ba de. Di ta magkasinabot ini, magbulag na lamang. Aw di magbulag. Di ba daga kay pamilyang naguba? Mao pa'y pagkasal. Kung siya mo sulti, nagdaot lang siya sa iyang kaugalingon. Tanawa ra guna, pagkaklaruhan magod ang Biblia. Magpataka kagyaw-yaw mga igsoon gatuo kang ikaw lasakto. Ikaw ra po nagdaot mismo sa imong kaugalingon. Tanawa ra, klaro kayong Biblia, versikulo 7, sa panultihon o Proverbio Kapitulo 18, versikulo 7, hangtod patas 12 ani. Ato ning basahon, nganong ma-emosyonal ang tao, nganong doon na siya gitawag og human feelings, magpataka sa exulti, emosyonal naman guna. Kung sa may hinungdan sa away, sa patay, ang osa, isog kayo, singkasab ka, isog-sab kayo. Naapay aksyon-aksyon, kay naa kuno'y bill. Manghinambog pa ka, usao man na imong i-bill. Ayaw pang hinambog na kay bill. Kaya kung i-bill, dire mo ison, kanira mang yupis, mga kaisunan, magluag ning ako ang karsunis. Pinagkumni kong karsunis. Ingon dire mga ison, kung siya musulti, nagdaot lang siya sa iyang kaugalingon. Kay maalang man siya sa iyang kaugaling nga mga pulong. Maalamon man siya sa iyang kaugaling nga mga pulong. Tanawa ra ng mga tao nga nagtuo nga siya maalamon. Magpataka ra nagyaw-yaw. Mao nga kung dunay tao ani, kung nakadungog karon, hinay-hinayan ninyo kontrol ng inyong kaugalingon nga nagtuo mo nga kamoray maalam. Nagtuo mo nga kamoray maayo. Walay laing maayo kung dili ang Ginoo. Ibin sa akong kinabuhi, dili na ko ikakumpara kung unsa man ang akong pagkatao karon, kay dili na ko ikalibil ang pagkamaayos Ginoo. Amen ba? Ingon diri, kung siya musulti, nagdaot lang siya sa iyang kaugalingon, kay malaang man siya sa iyang kaugalingong mga pulong. Usa man ang malaang, mahikog siya sa iyang kaugalingong pinulungan. Klaro dili. Klaro di ko na Biblia, men atong gibasa, dili man newspaper. Ingon ang 8, ang mga tabi daw lami ang pagkaon, nga lami kaayong tunlon. Na, mga tabi lami kaayong pagkaon. Muna nga usa sa atong amiga, giingnan ko, Pastor, manghatag magkuno kag tag 200. Manghatag magkuno ka dihag kwarta madomingo, dalison magani og palit og diaper sa akong anak, manghatag na hinuon ko, madi man ko politiko. Amen ba? Mo-clarify ko igsoon. Kay kanang tabi mo igsoon labaw pas lami ang pagkaon unya gidiskurso pagyutas ka tilingbang. Ay. Ako ra ning gi-response. Ako ra nang gitubag ang mga maritison o mga tao, mga pataka ragbuka, ibin sa komunidad. Ipangutana ko Matag Domingo manghatag kuno ko og kwarta, wa mangani ko ikapalit og gatas sa akong anak, manghatag na hinuon ko kwarta.
Imin ba, mga taginoon ko pulong sa Ginoo, even din sa FM radio, maunay tinuod. Mga pamaagi o kinabuhi nga insakto, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Wala ko nang hatag o kwarta. Ang akong gihatag mao ang mensahe Ginoo, kay maunay mutukan sa imuhang baayong kinaiya. Amen ba? Kay maunay tinuod nga realidad sa kinabuhi, isip alagad sa Dios. Wala ko'y gidipikan bisan unsang relihiyon o patukuranan sa tibuok katilingban. Ang akong gidipigan ang pagkamaayos Ginoo sa akong kinabuhi. Maunay tinuod ikson. Tanawa ra gud kiting klaro ha. Ang mga tabi daw lami ang pagkaon, nga lami kaayong tunlon. Ang taong tapulan sama sa kadautan sa taong tiguba. Kanang mga tapulan ba nga walay paghago, magsigir man nagguba sa iyang isikatawo. Unya sa iyang kagalingon na abay nahimo. Imin ba? Muna'y taong tapulan. Kanang mga tugihan mo igso ang bisag asa na nga trabaho, maumangani ang mga maalamo, malipay nagnaay trabaho. Mga dunay kahibalos Ginoo, malipay nagbabisi. Kadili na layhan nga walay dili siya mabisi. Kaysa mabisi kag panabi. Pagdaot sa uban mga igsoon pagkasiyawa. Ingon diri sa Jis, ang ngalan sa Ginoo sama sa lig-ong tore. Hinumdumi ipadako ang ngalan sa Ginoo kay maunay lig-ong tore. Wow. Lig-ong tore. Maunay mo dispensa nimo ang ngalan sa Dios. Maunay mo luwas mismo sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Unsay giingon diri? Ang ngalan sa Ginoo sama sa lig-ong tore, nga dalangpanan sa mga matarong aron paglikay sa kadawat. Wow, grabe. Ang mga matarong di ay naasay dalangpanan nga mao ang mensahe Ginoo. Kaya diha sa mensahe Ginoo mahimo na niyang pader sa kaalautan. Hello. Mahimo na niyang lig-ong tore even sa tibok kalibutan. Kay ang iyang gasiligan dili ang iyang emosyonal nga tawhanon nga pinulungan, kundi nagsalig siya sa pagkamaayos Ginoo. Kay ikaw ug ako ang tinud-anay nga lig-ong tore, mao ang mensahe Ginoo. Kay pinaagi sa mensahe Ginoo, maanay mohatag nimo og hanay sa kasiguruhan dinhi sa silong sa kalibutan. Wow! Manginaot ko, tataw o klaro kayo ang mensahe Ginoo nining matahog nga kabutagon ko. Unsay giingon diri mga igsoon? Ang ngalan sa Ginoo sama sa lig-ong tore, nga kadangpan sa mga matarong aron paglikay sa kadaot. Kinsa di ay mudangot niini, katulang di ay mga matarong. We can try to ask right now in our own self kung kinsa ang imong gidangpan, ang Dios ba o ang imong kinaiya? Kay kung ang imong kinaiya, ang imong human feelings igsoon, maunay mo pairal, maupunay mo unay ni mo guba ibin sa imong pagrespeto sa imong pagkatao. 11, ingon diri, ang mga dato nagtuo nga ilang bahandi, manalipod kanila sama sa habok nga paril, labot sa syudad, libot sa syudad. Tanawa ra ko ng mga dato nga walay Ginoo, ang ilang gipadako gipagginoo ang ilang bahandi. Hinumdumi si Paraon nang hinambog siya sa iyang kaugalingon. Giingnan ni si Mrs. Kinsa man ka nga moari dire, kinsa man ang Ginoo nga imong gipadako sa imong kinabuhi, wa ko'y Ginoo, ako mo'y Ginoo. Tanawa ng magdalag organisasyon, tanawa ng magdalag simbahan nga gipadako, di ba mo ingon ako maoy anak ni Jesus. Kung dili gani mo mutuon ako o dili gani mo musunod sa akong gibuhat, di gyud mo maatog langit kay mupirma man ko sa inyong kadaugan. Asa na marong tawong nag-ingon ana?
Amen ba? Usa na siya kapag panamas-tamas sa pagkamaayos Ginoo. Paglingla sa katilingban, daghan na ba po kayong mauwa? Daghang maiskan, labi na kwartahan. Pero mga mensahidor gani ko ay kwarta, baho pa. Sa pinakabaho, e dili mo na tuuhan. Mingon man na mga isuon, isabi mo tuuhan ng mga magani na kapalit o motor nga kagang-kagang. Ari kumutuo aring na Hilux ka estrada, kung sa padiha. Ay mawaslikan di ta. Aguna-una sab, nag-advance po ba? Mawaslikan ay sabta. Ayaw. Kung tinuod kang naas Ginoo, ang Ginoo may mo provide ni mo dili si tao. Kay ang Ginoo may mo hatag og instrumento nga makatabang nimo. Tinuod dili. Makahimo ko ng Diyos sa bisan unsa niyang gusto. Kay ang tao ang iyang kagustuhan, ang iyang una-una nga siya ray isakto, mao man mo gawas unya. Ingon dire sa 12, sa wala pa ang katalagman ang tao mapahitason. Tinuod dili, unsa man ang katalagman, daghan man na siyang katalagman. Katalagman sa kawalan-on, katalagman sa balatian, katalagman nga ikaw napatya sa imong tinguha. Diba? Wala mang i-illustrate dire, kana siyang katalagman, that is general na siya nga explanation. Katalagman nga trahedya, katalagman sa bagyo, katalagman sa linog, katalagman sa hulaw, that is katalagman. Mauna nga ikaw o ako, masayop ka sa pagsabot sa pulong mo sa Ginoo, lahi ang imong explanation. Labaw sa tanan, wala ka na kinabuhi sa pulong sa Ginoo, lahi sa kaayo ang imuhang batasan kaysa imuhang pagdala o pag-angkon nga Kristohanon. Muabot mataan na aron ekson. At ang amragot, sa wala pa ang katalagman ang tao mapahitason. Apan ang mapaubsanon, apan ang pagpaubos maguna sa kadaugan. Wow, grabe. Mao nga ikaw ug ako nga kanunay naghambing ug nakupot sa gitawag pagka mapaubsanon nagdala sa kadaugan. Grabe sa. Mao nga ikaw ug ako karon nga naminaw sa mga FM radio. Nagwatch sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ibin sa laing mga nasod. Versikulo 12 ato ning basahon. Ingon ang 12, sa wala pa ang katalagman ang tao mapahitason. Kadaghang kay mga ngilingig nga mga tao sa tubok kalibutan. Wala pa ang katalagman. Wala kanang katalagman maigsuntan na siya kagugot, kamatay, balatian, trahedya, linog o unsa pa kawalan-on, that is katalagman. Disaster. Wala pa ang katalagman sa tao. Garbo ang tao. Mapahitason. Magpatabog lagbuka ang maba. Pero ang tao, ingon diri sa unahan, apan ang pagpaubos maguna. Kung sa'y maguna, ang kadungganan. Ikaw ug ako nga nakasabot sa mensahe Ginoo, dili ug dili guni mawala sa imong kinabuhi. Kung ikaw nagkinabuhi sa mensahe, ang gitawag pagka mapaobsanon sa kinabuhi. Hinumdumi, bulahan ang nagpaubos ay pataas. Kaysa magpataas, ipaubos. Pili sa duha kakahimtang sitwasyon, Exxon. Mao nga si Satanas, nagtuo siya kung nagdahom, nga ang tao sa diha nga mahimong gawas nun, gikan sa gahom sa Dios, mas musamot pa ang tao kasikat ni atong mga panahon nga mao si Iba o si Adan. Nganuman, sa diha nga nagpuyo pa silang duha sa tanaman sa Eden, wala man sila kagawasan, kay under control man sila sa presensya sa Dios. Wala sila kahibalo
ug kalibutan nga silang duha mga hupo kay wala pa naabli ang ilang salabutan. Hinumdumi igsuon nga ang tao nga naghuna-una nga siya manggialamon, dili na siya manggialamon atubangan sa Ginoo. Apan kung ikaw ug ako naghuna-una ka nga nagpabiling kang nagpainobsanon, bisan daghan kanang nakumplay sa tibok kalibutan, apan hinumdumi nakita sa Dios ang imong kinabuhi, ikaw ug ako karapat-dapat sa iyang presensya. Kay maunay gihulat sa Dios sa imong kinabuhi kung unsaon nimo pagdil, pagdala ang imong kinabuhi samtang ikaw pa nagpanginabuhi ug ako pa nagpanginabuhi dinhi sa silong sa langit ug ibabaw sa yuta nga diin ato karon nga gilakaw-lakawan ug atong gilingkuran karon kung asa man ta. Mao nga ang yawa nga mao si Satanas. Nagtuo siya nga sa diha sa human sa iyang gibuhat mas more pa ang tao mahimong musikat apan sa diha nga nahimo ng gawas nun ang tao sa pagpakasala sa duha ka tawo nga si Eva ug si Adan, dito na abli ang una-una sa tao ug dito nagsugod ang pagsakripisyo nga ikaw ug ako dili gud ka makakaon kung dili gud ka maghago pinaagi sa imong mga kamot. Amen ba? Mga estudyante, ayaw mo pagdahong nga mahimo mong success kung wa mo'y tuon-tuon sa tanan ninyong mga leksyon. Magsiting pretty ramos inyong bangko, magsigi ramog COC, magsigi ramog kupay sa silpon, ang tanang butang makatabang, pero ang tanang butang makadaot. Kung ikaw ug ako dili makahimo nga makahimo sa paggamit kay wa kay kaalam gikan sa Ginoo. Amen ba? Hinumdumi tanang mga butang makatabang apan makadaot mismo sa imong kaugalingong pagkatao. Munang makita nako ang mga estudyante, relax na kaayo. Akong pamalandungan kining mga bata. Kung dili ka ni siya magtinunanay sa eskwela, dili ni siya magsineryoso diya sa pag-eskwela, magpabilin na silang relax, hinumdumi mga igsoon, dili po tanan nga mga tao nga nadato diya sa pag-eskwela, naapoy walay mga eskwela nga nauminto, depende. Moingon lagi kong depende. Apan dinis kalibutan, ikaw ug ako nagkinahanglan sa edukasyon. Kay dili pamanta espiritu nga mga tubang sa Ginoo. Kabahin ug kabahin ni Indonesia sa atong pagkinabuhi dinhi sa silong ug sa silong sa langit ug ibabaw sa kalibutan. Amen ba? Musugot tag sa dili, apan wa tay katungod sa atong isikataho nga atong i-judge nga wala sila'y titulo, wala sila'y nahuman, kay ang kalampusan o ang kaharuhay o ang bahandi wala sa tao kundili na as Ginoo. Dapat nga ikaw usab nga dunay titulo, magpaubos magpabilin ka kung kinsa ka kaniadto, dapat still the same and forever ang imong batasag kinaiya. Labaw sa tanan ang imong kinaiya, kinaiya gyud ni Jesus. Amen ba? Atong basahon ang kasaysayan sa duha ka tawo o si Satanas nga naghuna-una nga sa diha nga naabli ang mga panghuna-una sa tawo ni atong mga panahona kung asa sila paingon. Amen ba? Sa diha nga ang tao nakasala, unang-una gihinginlan sila sa tanaman sa Eden. Ikaduha maigsoon sa diha nga naabli ang ilang una-una kay gawas nun lagi na sila. Pinaagi ni Satanas kay nagtuo man si Satanas nga sa panahon sa ilang pagpakasala, mas mo grabe pa
ang ilang kahimtang. Apan hinungdumi nga nakasala ang unang tao, gihinginlan og sila na nangitag pamaagi nga mopalayo diha sa tanaman sa Eden, kay mismo sila naulaw na sila sa ilang gibuhat, mismo sa ilang kaugalingon. Mao nga ikaw ug ako, kung wala kay kaulaw mismo sa imong kaugalingon, hinumdumi pwede kang maghubo diha sa kasada kay wa kay ulaw, mura kag iro, mura kag hayupan. Mao nga ang tao walay ulaw, magpataka na nagyaw-yaw. Amen ba? Kay nagtuo man siya nga siya may sakto, ang uban dili mao. Mao na'y mentalidad ni Satanas. Mao nang ayaw pagpadala sa mga una-una o batasan sa mga tao nga sama ni ana. Kay mao kinay tinuod niya sa balangka sulatan. Dinhi sa silong sa kalibutan, duha ra gyud ang kinaiya sa tao. Maayo og dawtan, maura gyud na. Ug ang pinulungan sa tao, duha ra sab kabuok, kabuok. Maayong pinulungan og dinaotang punod pinulungan. Apan kung imo na siyang i-explain, daghan kayong diskusyon ni ana kung unsay dapat nimong buhaton aron ang maayong pinulungan maunay imong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Og sa pinulungan nga dili mao, unsa ko'y imuhang reaksyon og emosyon og kinabuhi unya, mao man gani dali lang kayong sabton ang tawhanong kinaiya ug ang kinaiya nga naay Ginoo nga naas iyang kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Sayon lang kayong sabton. Apan sa dili pa ta mo atuan ni ana, una sa ta dinhi sa Genesis igsoon, tungod kay sa diha nga nahuna-huna ni Satanas. Kani si Satanas ba taas man gud kaining mga paghuna-una. Kay kung dili pa ni siya taas og huna-una sa iya nga pagbati, dili man ni siya magpakasala man. Sinaligan din siya sa Dios. Mas una pa ni siyang gibuhat nato. Kay ang mga anghel kaniadto ug ang Dios kauban niini. Apan tungod sa iyang taas nga mga pagbati, that is human feelings. Mao man gani nga ikaw doon na kay tawhanong pagbati, kusog yung kay kayong mangibo. Ato sa ning iuling silimpan. Kanang kay ibong mga igsoon, pero tinandaghanag diskusyon. Daghang kay naguba nga pamilya, bisag minyo na, naibog sa ubang bana. Kung mahimo, malingaw ta mga igsoon, doon ay mga Kristohano nga sama ni ini. Matod pa niya, makikilis o bana. Maislang ba ng bana? Mao ba ni gitulo sa simbahan? Asa mo napasilong ni ini pagka lisura sa na. Sa tupa, pwede ra din na, nag-ingon di ang Biblia, nagtudlo di ay, nga pwede ra din makikilis o bana, pwede ra makikilis o asawa. Mao mo na sa tinawhanon nga feelings, kay imong gilantaw, gwapo hasab na yung bana ay. Magdugay ang wigso, maura na imong imagino ng yung bana sa uban. Imong imagino ng asawa sa uban, imong imagino ng artista. Muratag, wanay angay. Di ba makabuhat kag sala, pinaagi sa imong human feelings? That is reaction. Dili nakakapugong. Gano'n man, wala man nimo ang Ginoo. Mao nga si Satanas nining mga panahon na nahimo siyang kontrabida. Kay gusto man siya ang iyang una-una, mas mulabaw pa sa una-una sa Dios kay niya. Mao nga ang tao nga naguna-una nga mas labaw pa siya katibok katilingban, manaot na suban oy. Nag-ilan man na siya ray tinahuron. May man nang ay ako ba'y kinila. Ako ba'y insakto. Ako ba'y dunuolas mga tao. Hello. Kanang uban wala na. Ulahira nas akong duyan.
Mao ba na imong natun-an sa balang kasulatan, nagdala kag simbahan, nagdala kag mga tao? Kung tinuod kang alagad sa Ginoo, kung ang atong tubago ng mga isyo, diha sa pulong sa Ginoo, dili pulong sa tao, iksoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario nga nagwas karon gikan sa Cavite City. Tanaw ra go dire nga ang feelings ni Satanas nga nagtuo siya mga igsuon nga sa diha nga iyang gituhoan nga kung ang tao makasala dili hinginlan sa tanaman sa Eden. Mas nisamot hinuon si Satanas gisilutan sa Dios, nahimo siyang bitin pag-ayo. O ang bitin nga mao si Satanas gisilutan o pila kasilot ikan sa Dios. Human nga iyang giransis ang tao nga si Iba o si Ada. Di ba? Mao nga ikaw ug ako, kung mo simpatiya kas mga tao nga way kasing-kasing, hinumdumi otro sab kang wa kay kasing-kasing. Ingon dire mga igsoon, ato ning basahon. Kapitulo 3, versikulo 3, kapitulo 3 sa Genesis, versikulo 2 ngadto sa 5. Mudikta ko versikulo 2 ngadto sa 5. Unsay giingon diri, mitubag ang babae, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy, sa tanaman gawa sa kahoy nga naa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon og bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. Kung supakon namo kini mamatay kami. Unsay mga pasaling ni Satanas, iya gidipinsahan. Kinagtuo man siya nga human sa ilang pagpakasala sa tao, dili sila hinginan sa tanaman sa Eden. Apan hinumdumi sa pagpakasala pa lamang nila nga nakakita na sila silang kaugalingon nga hubo di ay sila. Sila mo'y naulaw. Ang problema kung ang tao walay ulaw. Pasiaw ra na igsoon pero bugat ya na. Kay kung ikaw aduna patay ulaw, di ka magpakaulaw. Ikaw mo mismo nagbubak sa imong kaugalingon nga pagkatao. Maumangani nga dapat ang imong pinulungan imo daan ng huna-hunaon o dili ba ni makadaot mismo sa imong pagkatao. O sa inahitabo ni Satanas nga naghuna-una siya. Nawa na niya huna-una ang pag-ayo nga human nga iyang gitintal ang tao, siya maoy gisilutan pag-ayos Ginoo. O, niingon diri. Niingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay ka mo. Gisulti kini sa Dios kaninyo. Kay nasayod man siya nga kung mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan o may sama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo o unsay dautan. Naabay manindot nga resulta, human gibuhat sa tao ni kining tanan. Di ba sa ilang pagkaon, naabli ang ilang huna-una o salabutan, naulaw sila. Wala na sila nagpaabot nga mapakita nila ang Dios. Nintago na sila sa kakahuyan. O kumanin ng tanan, kinsay gisilutan. Di ba ang bitin, astasab sila. Gipahago sila. Giingon na diha mga kaisunan, ang tao pahagoon pag-ayon. Unsay giingon diri sa bersikulo 19 sa kapitulo 3, sa diha nga nagpakasala na ang tawo, tanawa ra gud dis bersikulo 3 mo, mudrik tatas bersikulo 19. Magpatulo ka sa imong singot og maghago pag-ayo. Ang paghago pag-ayo nag-illustrate nagsakripisyo. Bisan unsang trabaho dapat magkat-on ang tao. Daghan man ang explanation ang paghago. Amen ba? Dili ka matawag na doon na kay paghago o dili ka mo trabaho. Dili mo kamkam ng imuhang kamot. Bisag basura kung sa diha. Ingon diri igsoon, magpatulo ka sa imong singot o maghago pag-ayo. Una, muhatag kanimog abot ang yuta. Hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta o sa yuta ka mopauli.
kinsa may nagpabilin sa kalibutan karon nga buhi until now. Asa man to nga lugar nga nag-edad og 400 years, dool igsoon 399 years. Sa China tingali to nga area. Mao nga dinis Pilipinas talagsa ra mi abot og 100. Pila ra matakat tuig dinis kalibutan. Labaw sa tanan kung ang atong tinawhanon nga pagbati kanang human feelings. Maunay mo pairal nato igsoon. Di ko ta magdugay sa kalibutan. Ikita ra may naghatag og sakit mismo sa atong kaugalingon. Tanawa ra ko ng mga tawo nga madali dayong maemosyon. Labi na sa gitawag og high blood. Di ba mo ingon ang pamilya? Ay pasagdaan na ko nato na high blood naman na ma-stroke o niya na. Di ba nagsakripisyo hasta pamilya? Igipasagdan mo lamang si papa si mama. Bisag dili mao ang batasan. Wala uyon-uyonan. Kay hadlok, mamatay ang tao. Hinumdumi mas grabe ang kamatayon o hukom sa Dios kung ang tao mapinasagdan diya sa kamatawaran. Maumangani ang imong mga anak kung mapina na siya pinasagdan, gilabanan ni papa, gilabanan ni mama, bisag sadan ako, kung lapiguhon sa inahan akong anak, di ko mulaban oy. Ako panduga nga kasaba. Diha sa minsayes Ginoo nga nagtudlo sa kamatuoran, dapat ato kong tunan ang kasulatan. Maglabaw sa tanan magkinabuhi niini. Mao nga ning-ingon ang kasulatan igsuon ang atong oras. Alas 6:21 naman daw mga igsuon. Last na mga bersikulo makaigsuonan kanang pag-ila sa tawahanong kinaiya o kinabuhi. Nga ang tao na agani ka human feelings maura gyud nay maabot nato sa atong una-una. Kanunay ra kang insakto. Mangutana ko, pastora, unsa o man pag-ila ang tawhanong kinaiya. Ang kinaiya na ana sa gitawag, langkod na siya sa tawhanon nga pagbati. Diha mo gawas sa tao kung doon na kay human feelings, dili espirituhanong pagbati. Kaysa diha nga ang tao naa sa tawhanong pagbati, pwede nang gudpon ang pamilya nga nagpanginabuhi ng nindot na kinabuhi. Hinumdumi mga kaigsunan kung maibugon ka, mauna sa tawhanon nga kinaiya, tawhanon nga pagbati. Maibog ka sa asawa sa imong silingan, maibog ka sa bana sa imong isilingan, maibog ka sa mga butang nga dili mo ha, mga butang sa imong isikataho, maibog ka, kay himugon ka. Apan kun ang Dios maoy kanunay naguna sa imong kasing-kasing una-una, bisag nadato pa imong silingan, iblis pa na nimo hinumdumi. Kung ang Dios na magapagamit sa imong kinabuhi, ang imong silingan nga dato kayo o kwartahan kayo, moabot ang panahon nga gamito nas Ginoo mao panay butabang nimo. Amen ba? Apan kanunay na nimong gubon, kanunay na nimong yaw-yawan, ikaw o akora nga nagnudnod sa kaalautan. Unang kanang tao mag-istorya, maemosyon, mawala ang tunada igsoon, mawala ang pagka-relax, labaw sa tanan mawala ang pagka-Kristohan, atubangan sa tao o atubangan labaw sa tanan ngadto sa Ginoo. Mangutana ko, pastor, unsa may pag-ila sa tawhanong kinaiya o sa kinaiya nga dunay Kristo sa kinabuhi? Last nga mga bersikulo ay mudiktata sa atong mga greetings o pagtugbayan. Ingon ang Galacia Kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa 26 niya mudiktata sa duha ka sitwasyon igsoon. Ingon ang Galacia na may Biblia diha mga igsoon, Kapitulo 5 versikulo 19 ngadto sa unahan. Kay simple kung ang tao
naa sa gitawag tawhanong kinaiya, ang gitawag og feelings, mausap na imugawas niya. Ato ning basahon, labi na sa naminaw sa FM radio karon. Atong oras may isang taas naman. Kaya na may programa sa eskwelahan alas 8:30 kuno magsugod ang amo ang muna nga pagka alas 12 may soon dili na mi mobalik sa eskwelahan kay mamaulit naman silang sir o silang maghuman sa programa tingali karon. Tanawa ra gud diri may soon. Atanan nga naminaw sa FM radio kalanog ta kayo karon. Ingon ni Rio. Sayon kayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Ayan. Una. O saan pag ila pastor sa tawhanong kinaiya? Una. Makita kini diha sa salawayong pagkikilawas. Maibugod, that is human feelings. Bisag nanay bana, bisag nanay asawa, bisag nanay uyab, manguyab, gamuingon man nga. Manguyab paglain, mas nindot ni dagang uyab, pastor, kapili-pili ba? Dugod pili-pili, paingon gusto pinilian. Di ba, pasiaw, masugilanon, pero tinaptimanin na dugay pili-pili. Paingon pinilian. Ingon nila, makita ka na sa tawhanong salawayong pagkilawas. Hugaw o hilas nga mga buhat. Ingon man nga mapagsimbag mga Diyos-Diyos o mga pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay. Kana pagdinumtanay. Pagdinumtanay may iso mo sa mana. Dili na tawhanong kinaiya. Pagbingkil-bingkil. Alayan ng mangitag bikil. Kasina. Ngano ang tao masina? Kaya na masigitawag og human feelings. Masina man siya sa uban nga. Ayay, ulabaw, matingali ni mga tawhana ay ulahir man ni silas doyan. Bata pa mini sa una. Ako na anamakos edad. Kinsar man na sila, mga hilaw man na sila. Marang-arang maingson og hilaw, gawas og lison na og lata na. Okay naman ang ingnon tang hilaw mga kaisunan kay pwede naman nato ng lungagon o busog. Ang problema o lata na. Isalibay na lamang tang maigsoon kung lata na. Matod pa diri mga igsoon. Niingon diri. Tanawa ra gud mga kaigsunan. Ingon man sa pagsimbas mga Dios-Dios o pagpamarang, makita usab kini sa pagginumtanay o pagbingkil-bingkil. Sunod kasina sa kapungot. At tanawa ra gud ng tao maemosyon. Mawala ng tunada kanang gitawag og human feelings nga naa nimo kanang kapungot. Salamat diyan na nag-ingon diya Biblia nga kanang imo kapungot iya nas Ginoo dili oy. Dili na kapungot. Kahakog. Kanang kahakog mo ni lisod sa tao. Munang magpasalamat tas Ginoo mag-eksulon mailang na magunang tao nga dunay Ginoo dili man na makapugong bisag ginagmay nga paghatag sa iyang sikatawo. Kay dili siya hakog di sa kapugong bisan sa snacks mga pagkaon igsuon di man iguna. Sa kadaghang mga tao sa kalibutan nga ako maila-ila mailhan na gyud nako ng taong hako. Manghatag matingali murag na ako'y pakapin. Usa ka tawo nga atong giduulan mga kaisunan, ano na tay di ra nako na i-mention ang ngalan. Sa akong pagkakita mga igsoon sa usa ka babata, di na ako na i-mention igsoon. Luoy kayo, ako siyang kinanbrad. Masa may iniwang plano. Luoy man kayo ng gamay bata. Niniingon siya, pastor, wala magaling taon mi ani. Sige, ato pangita ang pamaagi, uban ang tabang sa Ginoo. Kaya kung ikaw, iksun mo na kay kaluoy, do na kay pagbati, naagyo kay buhaton in taon. Sa pagkakita mga kaiksunan sa ato nga giduulan, ingon ko siya, timan iha, niingon siya, tinuora pastor. Sa kapagkakita sa usa ka bata, mura gihilap ang akong kasing-kasing sa kaluoy. Kay gihilap man sa kasing-kasing tungod sa kaluoy, wala siya kapugong sa pagtabang. Marami. Hindi kay pagtabang o duot iksoon. Muna'y tinud-anay nga doon ay espiritus Ginoo. Dili espiritu sa tao nga tinawhanon nga feelings, kasina, kapungot, kahakot, pagkabahin-bahin. Masa man na kanang pagkabahin-bahin may so di ba layhan lang siya may musika. Kanang uban dili bagol man na. Pagkamasinahon, pagkapalahubo. Kita mga palahubog karon hinay-hinay na tao. Kontrol sa atong pagkapalahubog ha. Kaya dagarabang naminaw sa FM radio nga palahubog.
man gud ko mo hagan-hagan, dili man gud ta angayang mo hagan-hagan pagwali sa social media ug diha sa FM radio. Apan wala nag-ingon ang Biblia sa imong pagkapalahubog karon, wala na kay kaluwasan. Dili ko muhukom. Apan hinumdumi ayaw pagpaabot nga mobalik si Jesus nga magpabilin kang palahubog. Hello, ayaw pagpaabot sa iyang pagbalik nga ikaw na akaron sa bisyo nga imuhang gihimo karon. Ang problema manggon, nagdala kag mga tao, nagdala kag simbahan, ikaw mo'y unang palahubog. Asa man ang imong nakatunan? Mainungdan, wala gapon kay batasan, ibin sa katilingban. Kaya nagtulo makagsayop diha sa balang kasulatan. Dapat nga ikaw pastor, ikaw pastora, ikaw ang maayong ihemplo. O tanawan ako diri, pagka masinahon, pagka palahubog, pagka mapatuyangon sa lawas ng kaibog, di ba? That is emotion, that is feeling. Pagka matuyangon sa tawahanong kaibog, o uban pang mga butanga sama nini, busa pasidan-an ko kamo, karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga, walay dapit sa gingharian sa Dios. Unsa di ay? Walay dapit og luna diha ngadto sa gingharian sa Dios. Ni ining panahona, kuna apata, hinay-hinayo na nato kuna-una. Lord, layhan kong magkinabuhi nga kauban ka. Layhan kong magkinabuhi nga kanunay kang naas ako ang hunahuna. Diha sa imong presensya, aduna ko'y kadaugan. Diha sa imong presensya, na ako'y kaayuhan. Diha sa presensya sa Ginoo, na ako'y kalinaw. Wow! Ingon ang 22. Buat ko sa 22. Apan ang Espiritu naghatag og gugma. Wow! Naghatag og gugma. Kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayon, pagkamatinud-anon, pagkamapaobsanon, pagkamapugnanon, sa kaugalingon. Wow, ikaw ug ako naaba niini, kung naa ka niini, maunay bunga diya sa espiritu, espiritu sa Ginoo, dili espiritu sa demonyo. Manghinaot ko ano na tayo nakatunan. Inigtag na og dapit sa kabuntagon at tutas mga greetings mga igsoon. Ang atong oras karon mga kaigsunan, alas 6:33 na sa kabuntagon. Parahin kita sa mga kaigsunan diha sa dapit sa country, sa tanan nga mga Suarez family, sa mga Dalmasio family, maayong buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa country. Ilabi na sa tanan nga mga kaigsunan diha, sa tanan nga mga Inhig family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Mario Inhig, maayong buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa country igsoon. Brother Mario Inhig, Sister Roslyn Inhig, o sa ilahang mga anak. Ilabi na sa tanan nga mga Tapdasan family mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Arnel Tapdasan, o sa pamilya usab ni Brother Arnel Alberio Tapdasan mga kaigsunan. Ilabi na ni Brother Walito Diniega sa mga Diniega family, o sa tanan nga mga Regalado family, sa pamilya usab ni Brother Roel Regalado. Salamat sa Ginoo, dirita sa labi na sa FM radio diha sa Facebook Live. Pwede na mo maka-request awit makalangit, katong i-play ang inyong mga request awit makalangit. Iningatag na udapit sa kabuntagon while kita ninghatag og panahon alang sa mga pagtumbaya sa itong mga kaigsunan sa nagapalibot din sa SNFM 95.3. Hinaot ko nga doon natin nakatunan sa atong pagtuon sa balang kasulatan. Padahal kita mga kaigsunan, ilabi na sa tanan ng mga Vildosola family, sa pamilya ni Sister Beatrice Vildosola, o sa tanan ng mga
mga Buagas family mga kaigsunan, mahimbunta kaning tanan o sa tanan nga mga Masida family, ilabi na sa tanan nga mga Rotsa family mga igsoon, maayong buntag kaninyo nga tanan. Bisan pa man sa tanan nga mga Baldado family, sa tanan nga mga Kilat family, mga Dabudo family, mga Kabayay family, o sa tanan mga kaigsunan nga mga katawhan, mga Silumit family, o mga Aguilar family, mga igsoon, tingali adunay mga Aguilar family diha sa dapit sa Kangkuy, mahipunta kayong tanan, mga Punting family, o sa tanan mga Duhig family, mga igsoon, mga kanunay nakasunod nining atong program. Ang Ginoo magapanalangin sa matatusay, labi na sa dapit sa ilihan mga kaigsunan, mahipunta kayong tanan, Brother Loni Kabanag, o sa tanan mga Kabanag family diha sa dapit sa ilihan, labi na sa kinabuhi usab sa mga Kabanag family, Dugdani Kabanag, o sa iyang igsoon diha sa Pasto igsoon, Dognilo Kabanag, o sa tanan nga makabanag family diha sa dapit sa ilihan. Mahimutan diha sa dapit sa Pasto, sa Budiga, sa Katribulo, o sa Nasog, o sa dapit sa area sa Kantalaki, labi na sa pamilya diha sa dapit sa Budiga, sa mga Bilong-Milong family, o mga Romano family mga kaigsunan, mahipunta kaninyo nga tanan. Bisan pa man sa mga Pilagantol family mga kaigsunan, kung Ginoo mga Zero family, mahipunta kaninyo tanan diha. Bisan pa man sa mga Baldado family o mga Ardenia family, mga Kabanag family o mga Palomar family, mga Umuyon family, ilabi na sa dapit sa Nasok mga kaigsunan, kung Ginoo sa mga Tiana family o mga Santa Ana family mga kaigsunan. Ilabi na sa mga katawhan diya sa dapit sa Parapier Barangay mga kaigsunan, sa tanan nga mga Wano family, mga Adjal family o mga Tasiri sa family, sa tanan nga mga Generosa family, mga Paturada family, mga Gabonada family, mahipunta sa natong tanan o mga Extender family. Ilabi na sa mga Lapinik family mga kaigsunan, o sa mga Vergara family o mga Ilaw family, mahipunta kaning tanan mga Kada family mga kaigsunan, o sa matanan nga mga Balasabas family mga kaigsunan. Isang pa man sa tanan mga katawhan niya mga kaigsunan, sa tanan nga mga Candelario family, o sa tanan nga mga sa tanan nga mga Ampil family, mahipunta kaning tanan mga Silva family, mga Baldado family, o sa tanan nga mga Baldosa Ramirez family mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw diha sa dapit sa Naga sa mga Balsamo family, mga Baldosa family, mahipunta bisan pa man dapit sa area sa dapit sa maong Nasulahan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga taga Nasulahan, labi na sa pamilya ni ni Sister Roslyn mga kaigsunan, maipuntag sa mga Yagoso family mga kaigsunan, Brother Robert Yagoso, o sa pamilya ni Brother Maniling Yagoso igsoon nga diha sa dapit sa Barangay Proper Barangay, o diha sa dapit sa Lakaw. Ilabi na sa dapit sa Alangilan, sa tanan nga mga Silva family mga igsoon, o sa tanan nga mga Patok family, maayong puntagan ng tanan diha sa dapit sa Alamilan, labi na sa mga Torno family, maayong puntagan yung tanan diha sa dapit nga mao nga area sa Alamilan, barangay sa Tulino, Tanay City, Negros Oriental. Diha sa dapit mga kaigsunan sa Sitio Pantulinaw, sa tanan nga mga Estosanda family, o sa tanan nga mga Balbon family, o sa tanan nga mga Romano family, o sa tanan nga mga Cuevas family, ilabi na sa tanan nga mga Canyola family o mga Canyon family, o sa tanan nga mga Duran family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Ganti family, o ilabi na sa mga Beranio family, o sa tanan nga mga Kanunula Kanununya family mga kaigsunan, alisod maning alitopon. Ilabi na sa tanan nga mga Garnica family diya sa Lamas o diya sa Sitio Bantulinaw, Barangay Santo Niño, Tanay City. Sa tanan nga mga Garnica family, ano naman ni sa mensahe kaniadto mga kaigsunan, ipagret ang ilang pamilya igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Lamas, sa tanan nga mga Silva family, o sa tanan nga mga Romano family, o sa tanan nga mga Acabal family o mga Amaro family, o sa tanan nga mga Estolonio family, ilabi na sa mga Erosidio o Pintel family sa maong dapit.
Maimbutag ka na itong tanan mo kaisunan diha sa Tagalan, sa mga sa Kajinti family, sa tanan nga mga Abraham family, Pastor Abraham, labi na sa dapit sa Kalaypay, sa mga Salvador family, dapit sa nursery, sa tanan nga mga Saguban, sa tanan nga mga Amparado family o mga Amarante family diya sa nursery o mga Repil family, labi na sa tanan nga mga pamilya sa mga Ulpos, sa pamilya ni Nang Julia Ulpos, ilabi na sa dapit nga karon sa mao nga dapit sa Kamanda, sa mga Amancio family mga kaisunan na kanunay kayo nagasunod o naglanog-lanog ang FM radio. Atong i-play mga kaisunan awit nga pagday nga tinuganan. Agay ka pinunay, gikan kayo sa San FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio shows. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikauban-uban sa tanan nga taga-Kamanda, ilabi na sa pamilya, sa mga Karosali family, dong Dodoy Karosali, o uban sa inyong mga anak, o sa inyong pamilya. Ilabi na sa pamilya sa mga Silva family, ikaw Junior Silva, uban sa iyang asawa, sa mga Romeral family, mga isoon, mga punta kayo tanan, o sa mga Chavez family, sa pamilya o sa pamilya ni Brother Sani Amante, Sister Sally Amante Chavez, Chavez Amante, isoon. Kaya punta kanyang tanan diha mga kaisunan, sa mga kaisunan, pwede lang yun mo nga makahatod o mga names o mga apelido o mga ngalan. Tayo kayo tawag kaisunan, nakabisita ko diya. Pwede lang yun mo makapamaliho, maipagret ang inyong katagpamilya diya sa dapit sa Kamanda. Ilabi na sa dapit sa pamilya sa mga dahil family, sa pamilya ni Nung Asin, o sa pamilya ni Agsa Victoria Romano X. Salamat sa Ginoo sa pamilya ni Don Jemuel Romano o sa iyang asawa o sa iyang pamilya, sa iyang mga uganan. Maibunta kami tanan diha Don Jemuel o sa inyong mga anak. Ilabi na sa mga Zero family ng Diana Zero, maibunta kami mo diha ang Diana o sa tanan nga mga Estravila family. Ilabi na sa pamilya ni Don Dani Lasula, naglanog-lanog mga kaisunan, dapat niya sila sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Don Dodoy Kadosali, o sa mga Amanso family. Awan tayo mga kaisunan na kabisita, tasay pa o lano tayo ang FM radio sa mao manabit. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo diha, ano na kamo nagapamit labaw sa tanan sa mensahe sa Dios. Ang atong amigo si Agaw Junior Silva matupaniya, sige ko paminaw daw sa imuhang programa sa sayo abot-abot. Una na itong mga kamiguhan, mga kagalaas, mga kaamigahan, nagtigong mga versikulo, kapitulo, pinagi sa pulong sa Ginoo, ay pinagi nini, ikaw kung ako, hinay-hinay kang baguhon sa pagkamaayo sa Ginoo. Panawin kita magkaigsunan sa dapit sa tuyupan sa mga buhol pagaling, sa pamilya usab ni Ikso Ricky, Ikso Anet, Nagdita Romano, sa tanan ng mga Babor family, ilabi na sa pamilya ni Brother Roswin Babor. Salamat sa Ginoo ni mo Brother Roswin Babor, o sa tanan ng mga Babor family diya sa dapit sa tuyupan, sa pamilya ninyong Kilano, Naglikya, o sa tanan ninyo mga anak, mga apod, mga umaga, pinalayig mga apat. Sa tanan nga mga Amarante family, sa mga sagot ni Nang Noning Amarante, maayos na itong tanan nga Nang Noning, o sa inyong mga kasilinganan, mga sipit na mga panimalay. Ilabi na sa pamilya ni Sister Jolita
Diha mga kaisunan, maayong buntag kami tanan diha mga kaisunan, isa pa man itak na dapit sa kabon. Isa pa man mga kaisunan sa pamilya sa dapit sa Pilipigan, sa mga kaisunan diha dito Pastor April may akaturan, maayong buntag kanimo diha Pastor April. Ilabi na sa mga turan pamilya, mga kapamilya, maayong buntag kami tanan diha. Ilabi na sa mga kaisunan na to, si pamilya ni Sister Nining Panerio, sa mga Panerio pamilya. Sa mga Moran pamilya, sa pamilya ni Sister Maymay, Moran, o sa mga Babor family, sa pamilya ni Brother Christopher Babor, lagi na sa mga dahil family, si Sister Lorna dahil, o sa mga Kabanag family, Brother Rodi Kabanag, Sister Evelyn, maibot ang kanyang tanang sa kapit sa Pilipigan. Labi na sa mga Romeral family, mga igsoon, sa tanang mga katawan niya. Labi na sa pamilya ni Brother John Panerio, Brother Bibing Panerio, o sa inyong mga anak, Sister Aileen, sa inyong asawa, na si Sister Aileen Panerio. Salamat sa Ginoo. Ito ang igsoon sa mga Lagunero family, sa pamilya ni Sister Diday Visita John, may muna kami mula. O sa tanan na mga katawan, sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Ikaw Imbong Rubiti, maayong buntag ka natong tanan. As a social infrastructure, Ulihan tagkalipan. Ikinahanglan may igsoon. Ang tinud-an na yung manggon nga nas kagulana. Dili ko na siya magsige. Sa diha nga naa ang Dios sa imong kinabuhi, ulihan sa nagkalipay. Mauna nga ang mga tao nga nakakaton sa minsay sa Ginoo. Isang naa pa na sa mga problema, naanas kalipay. Wow. Salamat sa Ginoo sa tanong kaisunan diha mga kaisunan sa mga Rubiti family. Agaw Imbong Rubiti, agaw John Rubiti, sa kinabuhi ni Brother Giovanni Rubiti Maigsoon, sa kinabuhi sa mga buwagas family. Maipunta ka ni mo diha Dong Felix ng gamay. Buwagas sa mga buwagas family. Labi na sa mga Dumahil family, mga Saguban family, mga kaisunan, mga Sambilan family, pulihan pagkalipay. Sa diyang ang Diyos na nato, ayaw natong idibdib ng mga kagulanan, huwag nating dibdibin ang mga problema sa sanlibutan ito, sapagkat ang lahat ng yan, kapag ang isang tao ay madibdibin sa lahat ng mga problema, siya ay nagsasakripisyo sa sarili niyang buhay. Apat kung ikaw o ako naa sa Ginoo, enjoy sa kinabuhi. Panahin kita huwag kaisunan sa tanan mga kagalaan niya sa tuyupan, niya sa dapit sa Pilipigan, ay buntag sa mga turang gapon pamilya, sa mga pamilya Ninong Kitoy Turan. Wow. Kuna nga kung ang doon na si Jesus kanunay na naguban, malipayon gid ang tanan mga igsoon. Sa imusaan kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing makinangkon sa pagpalayan. Ayaw mga kaisunan, kining musika mga kaisunan, mura mag o style o satya. Pero atong pasalamatan ang Ginoo, tanan nga mga music mong ihatag na sa Ginoo sa matag tao aron mahimayan mo ang Ginoo.
una nga usahay diya sa simbahan, paminaw nga mga murag mga wudliso, pero di wa kay angay nga musayaw bulokso. Pero hindi may mga igsoon, ang pagdahig sa Ginoo wala na siya magmatil sa imong aksyon, sa imong pagsayaw, sa imong paglukso, o sa music na imong gipaminaw. Hinumdumi ang pagkamaayos Ginoo. Song by Jobert Madera. Muna yung mga composer, mga kaigsunan sa singer na nagkanta ni ining ato nga agya-music karon. Kung parang lumuning akong kalat, may kalipay sa kasing-kasing mahinang puno sa pagparayag. Kung amahan, ikaw ang tanan, ang sinuganan o ang patapusan, ang tanang tao, imong ihimog sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ka, sa lumbang agisan mo kanta, na may kusog sa Maraming kita mga kaigsunan sa dapit sa Pilipigan. Ato ang mga kagalaan diya, paring Israel Babor sa mga Babor family. O sa uban pa makatauhan diya sa dapit sa Pilipigan. Ilabin na sa lower tuyo pa mga kaigsunan sa tanan ng mga Siray family, sa pamilya ni Pastor Lucrecia Siray, maibutang sa mga Siray family, labi na sa mga Kabanag family, Pastor Rinaldo Kabanag, mga kaigsunan. Labi na sa dapit sa diya sa dapit sa Manialas, mga igsoon, mayambot na kanyang tanan diya sa Manialas, sa pamilya ni Brother Joseph Aguilar, sa mga Aguilar family, sa pamilya usab ni Brother Romeo Aguilar, o sa pamilya ni Pastor John Arias, mga igsoon. Mayambot na kanyang tanan diya, Pastor John Arias, o sa mga Villaganto family, sa pamilya ni Sister Ciacia Villaganto. Ilabi na sa mga Malgi family, sa pamilya ni Kauro de Malgi, o sa mga Silva family. Pag-aawit, agadaig, magasimba, kanimo lamang, igabayaw, o ito. Marahil na mga kaigsunan na natumuras karon, medyo taas na ang panahon, alas 6:52 na sa Kabunlagon. Ato lang ni kaspasan mga kaigsunan, ay doon na tayo mga buhaton diya sa eskwelahan. Labi na sa tanan nga mga taga-kasaganggal, diya tapit mga kaigsunan sa pamilya sa mga Villaganto family, pamilya ni Brother Arnoldo Villaganto, o diya sa tapit sa nasistan mga kaigsunan sa tanan nga mga Blasa family, Brother Jody Blasa, ilabi na sa tapit sa supo-supuan sa pamilya ni Brother Nelson Castrense, sa mga Castrense family, o sa mga Santiago family, mga iso. Ilabi na sa tanan nga taga Latawan, sa pamilya ni Brother Renato Ipa, sa mga Ipa family, mga isoon. Ilabi na sa pamilya ni Brother Alfredo may Nado, sa mga may Nado family, o sa pamilya ni Sister Celia Diorica, o sa pamilya sa mga Limbaga family, o sa pamilya ni Sister Joan Binigay, o sa pamilya ni Brother Andy Bulingo, sa mga Bulingo family diya sa dapit sa Praper Latawan, Exxon. May punta kami tanan diya sa dapit sa Praper Latawan. Ilabi na sa dapit sa Kanghatap, sa tanan nga mga taga-Kanghatap, mga kaigsunan, may punta kami mo diya sa pamilya sa ni Brother Mel sa pagpagalaan sa mga kaigsunan sa pamilya o sa mga Violeta family, sa pamilya ni Brother Epifanio Violeta, sa pamilya ni Brother Edma Romano, o sa tanan ng mga Badoy family, sa pamilya ni Brother Ernesto Badoy, Brother
Tinyo Badoy Isoon sa pamilya sa mga Obera sa pamilya Dom Roger Obera o ni Day Romelia Obera Candelario. Dahil pagkaroon sa nangatap o sa tanan nga mga katauhan diya sa mga kasal family sa pamilya ni Dom Sinto Kasal o sa pamilya o sa ni Dom Buboy Kasal o sa tanan nga mga Katulig family o sa mga Tanaid family, labi na sa mga Limbaga family, mga Kalibo family, mga Malve family, o sa tanan ng mga Romano family, mga Villadanto family, o sa tanan ng mga Baldado family, mga isa. May puntal diri sa tanan ng mga Roditi family, ako lang yun yung ikipaspas na mga kaiso na ako lamang hindi pamilya, by tomorrow may suot, ako lang yun yung tumbayatanan ulo o pangalawa di ay doon ako klase ako rin itong over ang panahon sa ato nga dito din mga kaiso. Hindi lang ko makasyo kapag alay pa po maganawa naman tayo first day na sa ako mag-admit sa mga estudyante. Karaan kita mga kaisonan sa tanan nga mga kalungsag family diya sa Namunbon o sa tanan nga mga Uyang-Burin family, mga Filomeno family, mga Nomina family o sa tanan nga mga Kalibo family, mga kaisunan, mga Karabangwel family, tanan nga mga Roditi family, ay punta tanan sa mga Agdawin family, mga Kalimot family, o dito sa area mga kaisunan sa mga Luquinio family, mga Martin family, ay punta tanan, labi na sa mga Ardinia family, dito sa Lowe, Balok, Suon, sa mga Talon family, ay punta tanan sa tanan mga Talon family, mga Kabanak family, sa pamilya ni Dati Kabanak. Sa tanan nga mga Amante family, sa mga Silva family, mga kaisunan, din sa Puklo, diya sa Tantan, sa mga Santiago family, o sa tanan nga mga Volcano family, o sa tanan nga mga Maldonado family, mga kaisunan, sa tanan nga mga Pansito family na sa Tapit, mga kaisunan sa Tapit sa Tuwan. Labi na sa mga Bayot family o mga Mabilog family. Matod pa diri mga ison sa mensahe sa awit pagkatamis. Wow. Maraming kita mga kaisunan sa tanan nga mga Bastona family, mayang punta kanyang tanan mga Bastona family, labi na sa tanan nga mga Karabangwel family, o sa tanan nga mga Maliosa family, sa tanan nga mga Lasola family, o sa tanan nga mga Tano family mga kaisunan, o sa tanan nga mga Iliama family, o sa tanan nga mga Librando family, mga igsoon, sa tanan nga mga Pagro family, sa mga Ardinia family, din sa Ponglo igsoon. Kaya nga ako lang yun yung gidayirik mga kaisunan, kung doon na tayo ipaspasan kung magkaroon na yung programa mga kaisunan ni Angawa sa buntag sa iyo. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban. Atong pasalamatan ng Ginoo nga ano na tayo nakatunan diya sa pulong sa Ginoo atong ipamit ini sa hanginan sa FM radio o sa social media Luzon, Visayas and Mindanao. Matod pa sa mensahe pagkatamis bispris fishing Bisaya mga kaisunan. Wala nga usahay ng atong kinabuhi di sa kalibutan. Ano na saat sa Dios. Kinsa may makatagpo sa imong kalag, maulang Diyos ang Diyos o ang mensahe na ato na ikinabuhi sa atong tagsang-tagsa na mga kinabuhi din sa silong sa lahat. So, mag-ampot na mga kaisunan, labing kamhanang at may kumaon ka nga Diyos, salamat na Diyos sa imong pagkikubat o pagkubat-ubat sa mga kinabuhi. Ngatak na ulapit sa pagmuntagon ako pang bayaw, ituboy sa imong pagkamaayaw kanunay ka namo. Salamat na Diyos sa imong pag-amping, sa imong pag-ubat ka namo, sa imong pag-atiman o pag-amuma o pag-supply sa tanan namo mga paginanglan.
Ako mga pag-ako nga kanimo sa anak nilang Brother Rami Talon nga naakaroon sa Provincial Hospital nga kataugan kasiguruhan. Salamat o Dios nga ikaw nagagamit ang mga tao nga maka-supply, makatagbo sa ilang mga panginahanglan. At least ang mga tao Dios nga ikaw magagunit sa iyong kinabuhi o manadlo kong labaw sa imong mga apolo. Salamat amahan nga ikaw nagagamit ang mga instrumento o sa pagtubag sa mga panginahanglan ni atong nagkinahanglan ini o ikaw magapanalangin sa mga tao nakatabang sa ilang sigadaw. Salamat o Diyos, Iblis ang matag usa sa tanan nga naminaw karog sa FM Radio dinhi sa nagapalibot sa kabukiran sa Bayawan o sa kabukiran sa Tanay City kisa pa man sa kabukiran sa Baay City, Lord. Sa tanan nga nag-watch karog sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, I declare blessing sa matag usa bisan pa man sa tanan nga makatawan sa laing mga naso, Lord. Kung himaya nga nalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magayon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo bisan pa man sa tanan nga mga andaya pamilya maayong buntagan yung tanan niya sa dapit sa Pumlo, Ikson. Choose NanKid Optipro, the